Yo, what's up mga kulukoy? So for today's video kay nagkasinabot lagi ni mga naong ug pantaptoy. Unsay pantaptoy? Pantaptoy! Time lapse. So guys, manguha mi og gulay guys no. Arang sudlanan guys. Kailan man ang gulay nga kanang hagpaton nga guys nga green? Kanang gabi. Kanang katol-katol guys ba. Kanang biga. Gabi day. Kanang tawag sa kuanog tuod. Pagtuod. Sumapianalo kon yung langon no. May pansandero guys. Mga dumutan manuho kahit Pilipinas. Bukahan. Guys. So guys, karon guys nagkuha na dai mi guys no. Oh nara. As koy guys. Ibalo mo kung saan yung gulaya guys. Mo ni siya ang librikat. Librikatol ba? Patambok guys. Ama lubi yung nagdulaw. Namo koy kuan dito badge. Kaya. Hello guys, so habang mubada mi guys, isa pa kabuk akong nakuha guys. Tangad guys. Para ang atong gulay humot-humot. Tindot check view diri guys oh. Kita na ko siya guys. Ito guys, butangan wag tangad para lami. Naa sila guys oh. Morning gulay guys nga ginaingon nga lover cat. What? Ligon ka unya katul-katulon. Dirita lagi guys. Medyo kuan siya diri guys. Mapa diri guys oh. Grabe tunok guys. Di makaya guys. Bagnot kay mong ganan diri guys ha. Awa guys. Sa may nakaon ako guys, diri ko na agi sa lisod, najoy tarong nga dalan dito. Pailara yung kuan guys, Pinoy. Guys ya. Mo na siya ikuan guys. Mo na siya guys. Putlon mo na siya guys. Asang taman ng humok guys dito ning putlon no. Na guys, napa jud guys. Choy kay ni siya guys oh. Napay pinatuyok-tuyok guys. Pa may kapalit sa sudan. Guys, daghan kayo ang kuha guys. Kaya makalirit anay, alirit. Relate day. Istingan ra mo tila basig. Okay, okay gyud. Gamay pa kayo kung nakuha guys oh. Pakita na ko guys oh. Gamay pa kayo. Ilapo no. Guys, gamay pa kay bagdot manggod. Bagdot manggod. Badot. Ja. Bagdot ya dapat ikuan. Ano guys, gamay pa niya kuha. Dapat ikuan lapok. Oy. Kirag mahak, di lang ta malikas. So dito na pikas guys. So karon guys, gisugo na ko sila guys pagkuha og gulay guys. Pag hilombing. Guys, maraming daghan akong nakuha. Sa glapo kay guys no. Og bagnot. Amo ang gi soroy-soroy dire guys kay wa man may gulay guys. Shout out ko sa vlogger da nga si kuano Elias GTV.
nakapasikat og uhahay. Mo na pinaka-idol na mo guys si Elias GTV guys. Idol. Congrats mo, idol. Guys, awa guys. Congrats si Modol. Awa, Rick. maraming daghan na. Ini kinangkap doswod. Nga di dangoy ron ako tuwod. Rami-rami to. Dogos. Ini angan ipakaandot mga minuwon. Aray nagpaasa. Ame katagom taman nang kun ondang kodogos kas gugmarun ibugaro kambin. Shout Ano out. angay pagkaon sa mga taong marites kasi kato lang ba. Kapoy kisig video sa inyo oy. Panguli na mo. Dili matatando pier ni Tibo, hap mangko, hap Bisaya pier ni Tibo. Kalapok pa dire. Malubig ingon niyo bad. Ha? Nang istoron na mga ibad. Pwede. Ito mga kabuk. Mga nang dito niyo. Ka ba nang isto? Tara guys, isa kabuk. Ay sa unsaon pagkuha? Bilang karon. Di mo nang hubloton. Ay, hulboton na, hubloton naman. Daso. Na. Imong kotlo nawa. Mansa na akong gamot. Guys, marami-rami na. Asa na pud kami. Sige, sunod-sunod guys. Wa siya kabalong nangihiram dahil puy-puy day guys. Sa dihang nagpahulay mi guys. Gipakita sa nako sa inyo ang view dire sa Lanao guys. Mao na view dire guys oh. Okay. Pakita nako guys no. Unsay view dire guys. Mo tay Davao dito guys oh, Kalinan. Mo ni amo guys, pakita na mo guys no. Bagnot kay dire guys. Dire may perminti ka shooting guys.